kuan dayron sa Picharon te. 20. April 20 na ako diri sa Dalagit, so mo si tagiya sa kuan ate Hello. kanang kuan ganang di sa ko gipaluto diri kay 40 days sa iyang mama. So na ako niabot ko diri Dalagit nya tan-aw na to guys kung say atong maluto. Nga iyang gipaluto na ko nya pakita lang nako guys so maluto na. So, kuan ni siya guys kanang bibingka diri sa Dalagit kanang nalami kay na siya guys. Ano ba to sa Tagalog? Ano siya? Wala to sa Tagalog. Hindi ko nakita to. Ibang bibingka no. Ayun o, gipamirinda nila ako ay pinag-almusal ako ng bibingka. Yan ako ikauban diri si ate. Oh. Hi ate. Say nga ni mo te? Sasil. Sisil, hi Sisil. Mo ni akong gusto nga kanang balay kanang limpyo kaayo yan kabutang tanawa guys ilang kuan diri guys kanang garden. Mo nindot guys ilang mga garden. Nindot sa mga buwak guys oh. Ilang bahay nga kuan kulay blue ang pintura sa gawas. Yeah, mao ni si guys nag 40 days in heaven. Kani siya, hi nanay. Na ako diri sa inyo hanay. Nya diri sa kusina, na ako diri ga. Hiwa. Nga mao ni si ate. Kape. Kasi nga ni mo te kay Susan Singh ang apelyido. Basinog na yung mga sing diha sa makailaanin niya nga nasa Maynila na ako diri sa Ilaha may sabutan kayo ate dati sa Maynila kami tapos guys ito yung apo niya guys na sobrang kakuan kanang bright niya nanapod niya sa heaven tanawa guys ang ilahang mga middle guys oh kuan siya kanang bright juga siya guys nya kani siya nasa heaven na pud niya sa guys nga gwapo kaayo. Kasi sakit niya ate. Ano yan sa buto? Ayan may sakit siya sa buto. Temurag bugdo yang dughang badini. Di siya kalakaw pero ang utok niya maayo. Ang ilang lawas may dili ka ko anjo. Bantay mi diri bibiha kay nanay ka sa heaven. Kauban na ni mo si Jesus. Lagi mo ko upuan guys. Ang gitay ko ni upuan. Yan, nanapod ko guys makakuan ako o. Uwa. Hamba nga na ay kuan. May banana. Ganaan sila guys kalang humba nga na ay saging. Ako po siya dito kaning saging para magkulay brown. Ang tawag din guys sa Bisaya ilagpad ka na bitang puro unod nga baboy. Kani siya oh. Mga siya ilagpad guys. So butangan ako ni siya oh pineapple. Para sa pansit. So, na po ikaw bandiri guys. Hi. Wow man siya. Ati, usin mo kasulti sa akong giluto.
kalami sa iyang ipangluto din yung mga langga. Wala yung mga siya luto na ang mga special occasion. Kami kay timpla niya ng nasugan. Salamat kay Tiha. Ang iyang ikaon kuan katong pork stick. Oh, bumba. Ay pineapple siya mo to yung ikaon ng bumba. Salamat ate. Okay, welcome. Singa nimo to set out nimo te. Set out ka asa ka sa Mindanao te. Sa Lanao del Norte. Ay siya taga Lanao del Norte kada di ako mga na-subscribe diha sa Lanao del Norte. Unsa imong apelyido nimo te? Mga Bareleya, Kalakat Bareleya. O Kalakat Barilla kuno kay namong kuy kuan diha sa Mindanao si Ate Juliet. Diabot siya diri o taga Mindanao kuno ni siya pero na siya karon nagpuyo sa Dalagit. Ya salamat kayo ate. Ate. Ate Ceci. Ay Ate Cecil. Yan abod ko yung sa kakauban diri. Taga Dalagit hino na siya. Hi. Hi kate. Kasi nga nimo te. Isil. Oh hi Ate Isil kanang kuan ni siya guys na sa diri sa Dalagit pod. Na diri mga prinsa kung gilutuan diri. Mga butan kay sila mga taga Dalagit. Ay nana di akong ate. Kumay na lang. Mo ni si Ate Alma di ay nga nag-hire na ko diri og kuan. Ate Alma nag-hire na ko diri og kuan. Kanang magpaluto man si Ate Alma igsuna sa kumbana kanang siya ay nag-hire na diri og luto. So sige dag kuan kanang sa timong dani mo ti. Oh, kasi nagdasig empanada. Wala sila. Hi cute baby! Hala na din si Dimple! Oh my god! May dimple yung baby! Meron mga on na sila. Pero na baby doon yung grabe cute na di si Dimple di ay. Siya oh. Kit kayo ng payi ay. Ha? Istorya sa ang giluto. Way lami o lami. Ikaw drill. Lami drill. Lami ay. Hala lami ko lagi lagi kuha ko an lumpia. Ginurot. Pwede lami to ko ano. Ikaw sa may lami na. Yummy, yummy, yummy. Lumpia pa. Okay. Hindi na mo pa ipagkuhan ako. Ikaw mo na kuhaan. Okay. Sakto lang lumpia, te. Sa mga drill, lami drill. May lami sa pansit. Medyo kayo ang pagkaon karon. Oh, ni Madam Ruby Provincia na. Roby. So, daghan kay salamat ni Roby. Naniya karon ta nagaluto na ng mga lamian nga mga pagkaon. Salamat eh. Subscribe Ruby Provinciana. Please subscribe Ruby Provinciana. Ate, daghang kayo salamat eh ha. Kanang salamat. Salamat kayo ninyo ha. Oh, salamat. Ya sana nag-enjoy mo sa mga pagkaon. Dili lami ba ang pagkaon? Salamat jud kayo te. Salamat. Huwag kayong madadala. See you next day. Salamat. Salamat kayo. Uli namin ikawan ako sa trailer guys ya. Wato namin sa Laka Ate Alma. Kuman ako og luto. Salamat eh sa nag-hire na kong luto si Ate Alma.
Tambis. Oh, nangahon. Guys, mo yung gisaka sa punuan. Tambis. Hi guys, na namin niabot ako diri sa Uslob guys. Gikan mi sa Dalagit kay nagluto lay ko dito. Na guys, rabi kapuya guys kanang kapoy jud kayo magluto. Pero salamat kadto sa nag-hire na ako si Ate Alma kanang ison sa kong bana nga kanang nay kuan ko dito nga magluto ko dito nya madun laman ay kamay nga kita man makapalit og bugas. So salamat Ate Alma. Nya salamat pud dito sa akong gilutuan kanang sa tuya lang apelyido nakalimot ko. Salamat nimo te. Nya salamat pud to sa kato mga tabang na diha sa kusina kanang panghugas. Salamat nimo. Nya mato guys kanang akong vlog rong adlaw nya salamat ay ninyo sa mga way sawang pagtan-aw kanang sa mga katumbagong subscriber. Salamat sa katong wala pa naka-subscribe sa subscribe na mo. Nya see you next vlogs guys kay murag hagard na jud niyang mata guys tanawa murag kapoy na jud kaadto. Pero wala magiantos guys kay mo ni paninga buhi na makakaon laman mi ang mga pamilya mo nang ngita jud og pamaagi nga makapalit mi bugas makakuan mi sa mong gastuson diri sa bahay nya niagili ko dito sa Buluhon guys nakakita ko ani guys so atong ni suwayan og kuan buak kay diin man to kuan nga ako ni liso. So ako ni sang tan-awon ron og naban ni sa liso nya. Salamat guys sa inyong pagtan-aw. Kanang see you next vlog.